Mga Buhat, Kapitulo 8. Yuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni anak gayong adlawa, nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawa sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea o sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diyos nun, ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia ug gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babay, ug gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Pilipi miadto sa usa ka syudad sa Samaria. Ug dito gisangyawan niya ang katawhan na hitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Pilipi. Sa dihang nabati nila siya og nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa nanggula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa, nalipay pag-ayo ang mga tao ni atong maong syudad. Apan may usa ka tao nga ginganag Simon, nga kaniadto naghimog sa lamangka. Ni atong syudara, ug nakapatingala sa mga Samaryanhon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya, ug ang tanang tao sa syudad. Gikan sa tanang hutong sa katilingban, nituo pa niya. Ingon sila, siya ang gahom sa Diyos nga gihatag ug ang dakong gahom. Ug kay dugay-dugayng panahon nakapahibulong man siya kanila, hinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Pilipi, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Diyos ug sa ngalan ni Hesukristo, sila, mga lalaki o babae, bunyagan. Si Simon mismo mituo usab, kung human siya bunyagi, naguban-uban siya ni Pilipi. Kung natingala siya sa pagkakita niya sa dakong mga milagro o mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga-Samaria midawat sa pulong sa Diyos. Musa, ilang ipadala si Pedro o si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nag-ampo sila na ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mo konsadbisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus, unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo nadawat na ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa, itanyagan niya sa lapis si Pedro o si Juan o giingnan, hatagi usap ako ni ining gahoma aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro mitubag kanya, malaglag ka unta uban sa imong salapi. Tungod sa imong paghunahuna nga mapalit mo ang gasa sa Diyos. Dili ka makaambit ug wala kay bahin ni ining buhata kay dili mataro ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Diyos. Busa hinulsuli kining daotan mong laraw ug pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo tungod sa imong paghunahuna sa ingon. Kay akong nasagot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala. Si Simon niyong kang Pedro o kang Juan, iampuin taon ako ninyo sa Ginoo aron dili mahitabo ang inyong gisulti ka na ako. Human makahatag si Pedro o si Juan sa ilang pagpamatuod o makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem. Kung gisangayaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Kunya, may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Pilipi. Lakaw ngadto sa habagatan dito sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza.
Ining dala na anaa sa disyerto. Busa, milakaw si Pilipi. Niyatong higayon na may usa ka yunoko na taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal o pinugyanan sa mga bahandi sa Kandy, Kandasi, ang reyna sa Ethiopia. Ito siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Diyos. Sa iyang pagpauli na nagsakay sa karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Pilipi, adtoa ang ug abay ang karwahe. Busa, midagan si Pilipi nga tukan niya o nanunggan niya ang yunoko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Kunya nanguta na kanya si Pilipi, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal ni tubag, usaw na ko pagkasabot ni ini kung walay mo tudlo ka na ko. O giyang gipasakay si Pilipi sa karwahe o gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Ug sa nating karnero nga dili gayud mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hostisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miyong katilipi, sulti ako kung kinsa ang gisbutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? Busa, isaysayan siya ni Pilipi sa maayong balita, mahitungod kang Jesus. Sugod kayo ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon, ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahulong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug miubog sa tubig. O gibunyagan siya ni Pilipi. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Pilipi ug wala na siya makiti sa opisyal. Apan ang opisyal nipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya, nakamatman si Pilipi nga dito na siya sa Asoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod ng hangtod nahiabot siya sa Caesarea. Mga buhat, Kapitulo 8.